atong disgutan or atong i-discuss ang about sa mga kalanon nga gidili. Or duna pa ba'y kalanon nga gidili. So ang atong mga kaigsuunan nga mga SDA or mga Sabadista, supak ni duna sila ay mga supak ni ining mga kalanon. Ang una nilang supak, pinaka-paborito kaayo ni nila kaning sa Levitico 11:7 to 9 or Leviticus chapter 11 verse 7 to 9. Ang baboy bisan tuod kung tikas ang kuko niini, dili man kini mausap sa kinaon, busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon sa karni ni ining mga mananapa, umuhikap sa pateng lawas ni ini, kay hugaw man kini alang kaninyo. Sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig, makahimo kamo pagkaon ni ini musunod. Ang tanan nga anaa magpuyo sa kadagatan ug mga suba nga may mga kapay ug mga himbis. So ang ilang mga supak igsuon kining mga kaning baboy, kaning isda nga walay himbis, supak ni alang sa atong mga kaigsuunan nga mga Sabadista. So ang pangutana, kinsa man ang gisugo ni ining mga balaod? Nganong ang atong mga kaigsuunan nga mga SDA mag-apil-apil man sila ni ini nga balaod nga wala man sila suguan ni ini. Ngani kini nga sugo alang man sa mga Israelita. Sa mga Hudyo, duna sila 613 law. Og apil ni ini kining dili pagkaon sa baboy, dili pagkaon sa isda nga walay himbis ug sa uban pang mga pagkaon nga gidili. Og gitawag kini nila nga dietary law. Apan ngano man ang atong mga kaigsuonan nga mga SDA gaapil-apil man ani nga wa man sila labot. Apan kini karong gabiuna atong tubagon ang ilang mga supak nga wala man unta sila'y kalabutan. Tubag, Levitico 10:10. Ilhon ninyo ang kalahian sa balaan o sa dili balaan o ang kalainan sa hugaw o sa hinlo. Sa ato pa, kinahanglan natong inlon kung asa niini ang hugaw o mahinlo. So kay sa mga SDA, hugaw man daw kaning baboy o kaning isda nga walay himbis sa ilaha. Apan si Kristo miimon, ang atong manuluwas mismo nag-ingon, kaon kamo sa tanan nga gidulot alang kaninyo. Lucas 10 versikulo 8. Ngani sa buhat 10:9-14-15 si Pedro gipakitaan sa Dios og habol diin dito ang tanang mga hayop dunay upat ka tiil ug nagsaguyod sa yuta. Ug ang tingog sa langit nag-ingon, umihaw ka ug kumaon ka niini, ug dili nanganlag hugaw ang ginalinisan na sa Dios. Apan si Pedro mitubag, dili ko Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. Apan ang tigog miingon pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Ginoo. Sa ato pa, ang kining mga pagkaon gihinluan na day sa Ginoo. Sama ning kaning baboy, kaning isda nga walay himbis, gihinluan na ning tanan sa Ginoo. Kay ingon man Ginoo tanan pagkaon gihinluan naman. Nganong musupak man mo niini nga ang Dios man mismo'y nagsulti niini. Mas labaw pa di ay kamo sa Dios kay musupak man kamo sa sugo nga siya mismo ang nag-ingon. Ngani bisan gani sa taga Roma 14:17 kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom kundi ang pagkamatarong, pakigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Sa ato pa wala di ay kalabutan ang pagkaon sa kaluwasan. Kay kini nga mga sugua wala man isugua sa mga Kristiyano. Kristiyano man ta, dili man ta mga Hudiyo. Nganong nagsunod man ta sa kasuguan sa mga Hudiyo? Samara nga nahimo tang kaliwat o usa ka pundok ni Satanas sa Revelation 3:9.
Ang makapalangit mga higala o mga igsoon dili ang pagkaon o dili pagkaon kung dili ang kabuutan o pagpuyo sa Espiritu Santo ug ang pakigdait. And then sumpay sa bag-ong kasabutan, si Jesus mismo ang nagsulti. Marcos 7:8-19, ang inyong panabot sama ra sa uban, wala ba di ay kamo makasabot nga bisan unsa nga masulod sa baba sa tao dili makahugang kaniya, kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kun dili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab sa iyang lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Mga igsoon, si Kristo na mismo ang nagsulti niini nga kining tanan pwede nang kanon kay gihinuan na.